Human sa duha ka tuig, balik face-to-face na ang pagsaulog sa ika-56 founding anniversary dungan sa ika-23rd Tinalak Festival sa South Cotabato sunod bulan. Ang tinuig nga pasundayag na undang sulod sa duha ka tuig tungod sa pandemya sukad niadtong tuig 2020. Kay wala gitugutan sa probinsyal nga gobyerno sa South Cotabato ang pagpahigayon og face-to-face nga mga aktibidad. Hinungdan nga gihimong virtual ang selebrasyon sa Tinalak Festival sa milabing duha ka tuig tungod sa pandemya. Sanglit, dunay mga protokol nga gipakanaog ang gobyerno aron malikayan ang posibleng pagkuyanap sa COVID-19. Sumala kang Provincial Administrator Attorney Rinette Bergado, ang Executive Committee Chairperson sa Tinalak Festival nga limitahan sa 5 ka adlaw ang face-to-face nga pagsaulog sa nesgutang kapistahan. Dunay mga aktibidad nga wala una giapil sa selebrasyon karong tuiga sama sa street dancing ug showdown. Pipila sa mga aktibidad atol sa Tinalak Festival ang Bahay Kubo, Plant Fair and Product Display, Farm Walk and Farmers Festival and Pinaka Contest, Regional Trade and Tourism Expo, Food Garden Festival, Hip-Hop Competition ug ang highlight sa selebrasyon nga mutya ng South Cotabato. Plastado na sabang ipahigayong thematic parade, fireworks display, Governor's Night, Recognition Awards Night, mini concert, rock-rockan sa Tinalak ug mga sports events. 21 million pesos ang gigahin nga pondo sa probinsya alang sa Tinalak Festival nga magsugod gikan Hulyo 14 hangtod Hulyo 18, 2022. Ang South Cotabato naila isip land of the Dreamweavers sa Mindanao. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.